Juan, happy Fiesta Kalunasan. Day mga kalagan, good morning ninyo mga kalagan. No? So naata diri karon sa D3 sa ato ang laag diri sa kapistahan sa Kalunasan mga kalagan. No? So ulan gihapon, agahapon gi ulan, nagakaroon ga ulan ng gihapon mga kalagan. So happy Fiesta mga kalagan. Ah, si? Ada tu artista de pawahi mo man DJ sa Il Star karon disco. So, kapawahi mo ra artista. Kalintem lang siya do pagkakagawad diri sa Kalunasan. Ayoko la. Pero maingit ang vlog. Ko sa mga igagaw dire nga pala inom. Adi mawas Ryan Chen no. Karaho region. Napayusa dia. Jo. Ayo tigpasinguan ang tubig taga tubigon kay always sa barasi kabasan ang telo niya pasinguan na punta. Ara gapabot kami kay sige taligsig mga kalagan. Og sa ani puntuha mga kalagan no ani ata karon gapre sa maong pagkaon nga gihalad sa atubangan ug nasa langisa mga kalagan para sa pagselebra sa pista diri sa ato mga kalaganan ng Kalunasan Kalapibol mga kalagan. So tara sige na sir na sila pangkuan og sa di ko magkalimot mga kalagan. So shout out ko sa mga naigo ani ang ako ang kamera mga kalagan no. Shout out ninyo tanan diha nagakita diri sa ato ang video mga kalagan mga akong parente mga silingan sa akong parente igagaw og akong ngayaan mga kalagan no. So happy pista na tong tanan. O yara, karambula. Agan, kalampurnas na. Diyan na, nakahunat na sila madam dere oh. O maniw to tanin niyo og happy fiesta tagbalay. So mga kalagan. Mura ato nabtan dapit sa tiyan mga kalagan. Letson. Ha? Oo, day. Sorry.
Salamat sa inyong pagtagad mga kalagan no, sa mga atong ginagmay nga vlog sa Guay Hinungdan mga kalagan. So, daghang salamat og until next vlog mga kalagan og love you all. Bye-bye. Og pauli na po ko mga kalagan. See you soon.